guys, maulan na panahon, maghumba ta guys. Yung baon o tapos inuuntap yung gawas bunot guys. Magbahog ka sa tungkuan guys, magbahog ka sa bibi manok ito na kanon ginamikan nga bahaw tukot siya guys. Ito na lang niya karon guys. So tayo na to siya og tahop mo ni tahop okay. Tahop ni siya gamay ra tahop tumuton kanay sounds okay. Mo na ibahog sa kuan guys nga bibi no dire re ya di mag-away ba saan yung tao rin dire suga na ba nigbaha uy ginoo sus kami kita kami kayo ni Tira. Prik. Menukan nih. Tabangan na dito.
Hugot ang hugot ang kwan, basa ng kwan. Basa. Mura ni? Daghan tinda. Daghan dito? Na lumungon na ay ang gawin na lang dito. Yang pun dito na. Dako to. Asa lang asa. Banit sa pupuan. Agad guys, parang sumbog na. Agad. Sunod. Parang agad eh. Yan, naman ako. Nagpos na. Kumain na ito. Pos na ito. Ewan. Teka, teka. Pusod na. Tiktok na. Ada di panjang. Lari. Kira. Kira balas na kanon. Kira sa balas na kanon. Ha? Kira sa kanon. Kira. Ini sering pasir daw ini pun. Aku buat kanon. Ini kan apa na? Ini kan panjang. Bung, ada itu. Eh, kenapa enggak pakai? Bukan aku. Bisa. So, ini enggak. Aku tunggu di mana. Oke, lagi boy. Mana kadang kahit niya sa kaon. Pili na.
Ayan guys, suman nagkagod. Para ni sa humba siya guys. Humba. Nare humba oh. Ano siyang humba guys? Ano siya humba? Ugma. Nung ka ni siya humba. Ugma balikya. Ng mga sinasabi ko. Enjoy ako sabihin yung mga amount na sinasabi ko. Pero, Butong guys oh. Butong. Butong ni siya butong. Jupe. Morning guys. Good morning. Magdako sa akong itoy. Wala oh. Hindi na kinaniuwan. Hindi na. Mingaw ang kalsada. Mingaw. Nag-disco siguro ng gabi. Disco ka no? Ah. Mao ako nagpadani eh. Usbog madag-iski. Dapat karon kontak to buka kay kuan. Kan madag nila unja. Ina mo sa bando kay. Mga patanon bugbugan sila. Lagi putano ko. Uy, S4 na pa may sounds. Buntag man ni disco. Oh, lain pa kayong panahon dahil sa bagyong Ada. Tugnaw, dagom pa kayo. Lain ng panahon. Dagom, kaulanon. Sabado man karon, suway klase. Dagom. Tugnaw. Kaulanon. Sa makaadto nga human ang mga gibang sod na ta.
Gihumba oh. Mao ni among gihumba. Tara. Aso-aso pa.